Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kahiusa o kauswagan sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod. Ang mga tao magmatinud-anon unta kanunay sa atong paghimo sa atong mga buluhaton, matag adlaw, ilabi na gyud sa pag-alagad sa usag-usa. Atong pasalamatan o giampo kanunay usab ang atong mga benefactors and donors na siging tabang, siging alagad nato dinhi sa atong mga panginahanglan, labi na gyud niining ato karong nagpadayon na paghimo, pagpangandam nining atong mga events sa Archdiocese o sa atong parokya, kining atong ipamaligya nga mga slots. Hinaut unta madawat usab sa tanang ni suporta niini ang tinuod nga kalipay o kagawasan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios mga saksi namo sa kaputli, sa katarong ug sa kawalay apan sa among pagpakig-uban kaninyo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Gidasig kamo ug gilipay namo ug gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios, nga maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe, namati kamo ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo.
Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo. Asa ako makapaingon halayo sa imong espiritu, sa imong atubangan, asa man ako makahimo pagkagil. Kun moadto ako sa kalangitan, tua ikaw. Kun mosalom ako sa kahiladman, tua ikaw dito. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo. Kun mulupad ako uban sa kaadlawon, kun mopuyo ako sa kinalay-ang ulanan sa dagat, bisan dito ang imong kamot nagaaga kanako. Ang imong tuong kamot nagagunit kanako pag-ayo. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo. Kun muingon ako, magatago gayud kanako ang kangit-ngitan, ug ang kagabhion maoy maakong kahayag. Kay ang maong kangit-ngitan dili ngit-ngit, ug ang kagabhion nagasiga ingog adlaw. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin, bisan gani sa mga lamas sama sa hirbabuyna, sa anis o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya o sa kaluoy o sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta.
Salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit, pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseyo nga buta, limpyuhiu na ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kalibutan, mga igsoon, giharian sa yawa. Mutuo mo, dili. Kinsa maroy hari sa inyong balay, ang Ginoo o ang yawa? Sige, Ginoo. Unsa may timailhan nga ang yawa naghari sa atong kinabuhi kung maliwat na taniya. Ang yawa bakakon. Gitawag na siyag Principis Bakak or Prince of Lies. Kinsa man ninyo dinhi ang di gyud mamakak tasang kamot. Mga yawanon lagi gyud mo. Nya ingon mo ang naghari sa inyong balay, Ginoo. Ang Ginoo kamatuoran. Ngatod pa ni Kristo, I am the truth. O kinsa tong giharian sa Ginoo, di gyud mahadlok, mutug-an, muangkon sa kamatuoran. Mao na siya. Nya si Kristo nagsulti siya, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo. Nga naman, kay kini manggong pagpakaaron ingnon, kining pagpakita ba sa bakak, makahatag ni miserable nga kinabuhi, miserable life. Kana bang mag-antos ta? Mao bitaw ang kalibutan karon, nag-antos, krisis, gubat, apil na ning mga linog, mga baha, bagyo. Gasunod ang bagyo ay. Siguring wapa mo gawas, nagasunod na sad kuno si Hana. Nag-uya baka na silang duha, siguring og si Hana. Kana bang gasunod-sunod niya bag-o pa sa tus igay. Ana. Niya napay linog. Duha na kalinog ang niigo sa tulo ba to sa Mindanao. Anhin na napadong sa Visayas. Nya gubat pa, sige pang saka ang mga paliton, ang mga presyo, siging dinautay ang mga politicians, way hunong dinautay, wa kahimo sa ilang mga tulumanon sa pag-alagad sa mga tao, dinautay to the max. Ambot karon ning mga barangay officials nga mga apply sa kunuhay ug alagad sa barangay, di basagan ni mga buangon, di basagan ni mga tigpakaron ingnon. No? Pila ka buok nanagan ron sa posisyon sa barangay nga mga matinud-anon. Tanawa ninyo, mao na butari. Kana mga tigpakaron ingnon, ay nagbutari. Mga yawanon. Di ba? Lingiyay mong tupad, na yawanon ka. Pasabot, bakakon ka, tigpakaron ingnon ka. Naghatag lang kag kadaot sa kinabuhi. Tanawa ragod, akitang tanan nakasuway mangitag kabuang. Ako buangon man sad ko, hangtod karon buangon gyapon. Pagbuhat og sala, unsay mahitabo nimo? Kana ini buhat nimo og sala ba? Kasuko ba, pamakak ba, pangilad? Sige, unsay bation nimo, malipay ka o dili? Wa way kalipay, malinawon ka dili? Wa sad. Unya, unsa man na? Miserable life. Pero suwayo, tugag tinuod, pangumpisal,
pakiguli sa imong kaaway, pasayloan ang nakasa nimo, pagkahawan sa imong ngani. Pagkanindot ipahiyom adtong tao nga kaniadto sigihan nimo kusmod. Hindi pahiyom nimo gaan kay imong bation. Kanang utang nimo wa gid nimo bayari, sige la kag saad-saad. Nya og moangkon jud kas tinuod nga wa kay ikabayad, nya tamparuson din kas nagpautang nimo, nya moangkon ra sad kang angay kang tamparuson, pagka malipayon nimong mulakaw nga lagom imong naong. Oh. Ano man? Kay nagpuyo kas kamatuoran. The truth will set us free. Matod pa ni Kristo. Sige, lingi ag usab na imong tupad. Nasugod karon manug-an atas tinuod ha. Tugas tinuod. Mao bitaw kada adlaw ako gyuning i-report ang halin sa slat kay haron sad mo kaybaw sa kamatuoran. Gusto mo makaibaw? Ang atong Holy Pads para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9 nahalina na ta og 7,246 kaslats. Pakpak kamindot ana nya sa atong 10 slot challenge sa Holy Pads hangtod ning September 5 na anana sa tay nadawat nga 307 ka 10 slot challenge. Di ba? Pakpak yapon. Nya sa ato sa dinhing special slot para sa atong 10th foundation anniversary, ang atong healing, strength, and spiritual growth is HSSG nga slot na nasa tayhalin nga 859 ka slots. Pakpak yapon. Tanawa. Unsa may relasyon aning pagpalit og slot, nagpuyo tas kamatuoran. Kay unsa may kamatuoran nga ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon mao ang kinabuhi sa pagpaambitay. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, nasayod kamo giunsa namo pagpuyo sa dihang kami uban pa kaninyo. Nga wa gyud mi maghasol ninyo. Naningkamot mi nga makalipay ninyo. Munang naghago mi adlaw o gabi. Pasabot ang kinaiya gid is tinuod nga nagsunod sa Ginoo mga igsoon, kana bang maghatag og kalipay sa atong isig katawo. Nya kanang mga tigpakaaron ingnon, naghatag na sila, naningkamot na sila nga maghatag kunuhay kalipay sa ilang kaugalingon. Bahala nag-ako mong ilaron, bahala nag-ako mong i-manipulate, bahala nag-ako mong kanaganing bakakan, basta malipay lang ko, makabot lang nina kung akong gusto. Mao na yung mga tigpakaroon ingnon. Sige, sunod nga lingi sa imong tupad, kay murara bagaduka na ing na andam bakang mulipay nako, ing na kono, ing na andam bakang mulipay nako. Pila ka buk bana dinhi nga ni aron present nga ang inyo ragyong tumong mao ang paglipay sa inyong asawa ta sa kamot. Wa gyud, wa gini isas kamot. Unsam day inyong tumong diay? Lipayon inyong kaugalingon, ginamit ang inyong asawa, mga buangon mo. Be, kinsa mo sa dinhing asawaha be nga kanunay gyud naningkamot nga lipayon ninyo inyong bana, maura gyud na inyong paningkamot. Sige, ready, go. Ay, wag yapon. Mga yaw-yawan kay tanan, gamay lang bikil, yaw-yaw dayon. Ngano magyaw-yaw man ang asawa nga tus bana or bana nga ris asawa, tungod kay dili siya gustong magmulipay, kung dili gusto sad siyang malipay. Mao nay kuyaw kayo. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga lipayon gid ninyo ang inyong paris prista sa kamot. Tanawa. Klaro kayo. Wa na magay mo mamalit og slat, mo ginay kalipay. Paris prista.
Be, kamo, sa may inyong tanaw sa akong pagdaan ninyo din gilipay tamo o gitagaan tamo kagool? Niya, kamo, sa inyong ihatag nako, kalipay o kagool? Kagulway. Unsay kagulpay? Kagool o kalipay? Dili, maglipayay ta. Pero, ang nindot gidi ay, matod pa ni San Pablo, aron makalipay tas atong isig katao, matod pa niya dire, gidasig ko kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios. Ang una ay ginatong hunahunaon nga makalipay ta sa Dios. Kay ang kalipay sa Dios mauman ang atong paghigugmaay. Nya sa atong paghigugmaay, gilipay pud nato ang atong isig katao. Kay kanamang kung nahigugma, iya ginang lipayon ang iyang gihigugma. Tanawa o katong gihigugma pa kas imong bana, katong panguyaban pa ka ba? Unsa man, agbayan ka o dili? Agbayan. Karon giagbayan pa ka, oy gibiya-biya na lang. Sa una iniglakaw, agbay gina, ana, or at least kupots kamot, ana. Nya hinay pa kay mulakaw, maglangay-langay pag maayo, di ba? Karon minyo na naglumba, lumba. Din kay magduol. Sa una, ikaw sad nga asawa or uyab pa mo, ana, higugma sa kay kas imong uyab. Inigkaon ninyo, ika pa'y tikuhag tisyo, ihatag sa imong ganing kuan, imong uyab. Karon, so, din ang magani mo sukad o pagkaon. Moingon pambana day, sukari ko day, sa makapungkol ka diya, di ka kasukad. Saan ka mo, mo pungkol? Practice biya kapag ka-disable, buanga ka. Wa mo'y ayo Mao na, importante kaayo di ay nga lipayo na to ang Ginoo. Mao na sila si San Pablo, naglipay sila sa Ginoo. Bahala naganto sila. Basta nagtuman sa kabubutos Ginoo, mao na'y makalipay. Mao na dinhi sa atong parokya, ako sa ubos na kong kakahuyangan sa kinabuhi, wa gyud ko'y laing pangandoy nga malipay ang Ginoo sa akong pagdumala nining maong parokya, samtang ni apa ko dinhi. Nya kay usaman sa timaan nga malipay ang Ginoo basta mapahiluna ang atong mga facilities nga gikinahanglan sa atong pastoral care dinhi sa parokya, sama ng kumbinto nga dako-dako sa tagyuta nga magamit, uban pang mga facilities para sa mga organizations. Mao nang naningkamot ta dinhi sa atong fundraising nga activities. Nya labi na gyud aning activities karon nga gitawag nato National Retreat for Priests. Kanindot anang activity ha. Lipay kay Ginoo na mag-retreat ming mga pari. O nya mga 3,000 ka pari ang mag-retreat. Nya kay kita may host ang Archdiocese, giasa nato gisandig ang mga expenses, dili kay nato pabugatan ang mga pari. Gamay lang ang among ihatag nga registration fee. The rest of the expenses kay mga 18 million man ang atong ma-spend ani sa among budget, mga 8 million ra ang makaya sa registration fee. So naay 10 million na kuwang. Ato nila ng suplayan. Kita nga mga nakapahimos sa serbisyos mga pari, sa inyong mga parish priest, pamalit mo holy pads, holiness, peace, and divine salvation. Mao na kini bunga nis atong paghigugmaay, makalipay nis Ginoo. Tanawa unyag mahuman na ning retreat, di ba hasta kamong tanan nga nipalit, ma-blessed gyud mo. Nya kamong wa mo palit, palingog-lingog lang diha, sorry, you have a miserable life. Nga naman, nagpatigbabaw ang imong pagka-indiferente, mura kag bahin sa lawas nga wa na mulihok. Unsay tawagan ang bahin sa lawas nga di na mulihok?
paralyzed. Hindi katapusang lingi sa imong tupad. Ing gusto kang ma-paralyze. Hindi na ka no. Why di gusto pero kanang wa mulingi tanawa ang liog muranag na paralyze di ba wa man mulingi kaklaro amo nang paligi-lingi unta mo to testing ba paralyze ta ba bo dili kay lisod kay mag-ana na lang ta nya iniglingi mutuyok lang tibok lawas ayaw da pabuta malingi-lingi sa tas tong kauban sa kinabuhi mutan-aw ta sa atong mga silingan kung unsay ilang kahimtang nalipay pa ba sila nato o naguol na kanang imong pagparking diha sa daan nga public road na animo giparking imong sakyanan nya naa pagid gihabol-habulan pagid na nimo anha pagid mo magwasing hangtod ang maagi nga mga motor hatod sa mga bata mapiksa na lang hinuon anang pasirit ninyong tubig purti ng basaa diha sa simento mga dapsot nila nang mag-agi nalipay pa kang imong katilingban anang imong gibuhat kana ba lingi-lingi sad ba kanang imong mga iro wa nimo hikti na nagapasad sa daan pila nakabuk motor ang nangatumba tungod anang iro pila nakabuok napaakan usahay mo sangko pa dinhig pangayo in town ang napaakas iro ngayo pa nang para injection anang rabies kay wa na tagae dito sa health center kabuang pagdaang ato sa asa na nato dadon para pa-injeksyonan tungod anang mga iro nga binuhian no nalipay pa kay mo si katao wa pa nailabot sa gipasad-pasad nga hugaw mga iro binuhian manood pa din sa atong nataran sa atong simbahan anha pagid diha magbilin silang mga hugaw nalipay pa ka ang imong silingan kana ba lingi-lingi sad ba ayaw paralyze nga indifferente kay kada bahala mo dia masugat naghapon ako nasugatan ga angkas og motor labing kayo manag-uyab pinagakos gyud ang babae diri sa laki nya ang laki mo itig kana ganing tigtunol sa katong lansones ba to o rambutan ba to ilang gikaon samtang nagdagan ang motor niya kada kaon labay sa karsada ang panit kada kaon labay sa karsada labing kay silang duha pero ang karsada gihimo nilang basurahan kaingon lagi ta may ratag makras dito sa unahan awa sa kong ingon ana pero nakaingon lang ko ba wa isla kahibaw nga ang karsada di na basurahan di ba mao na makamaon tatang mulingi-lingi o kamaon tatang mohigugma sige manindog na ta mga mahigugmaon pagampo sa katawhan mga igsuon hangyoon nato ang Ginoo nga kita iyang tabangan nga mahimong matinud-anon ug mahigugmaon sa kanunay muingon kita Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo nga diha sa atong pagpuyo isip mga sakop sa katawhan sa Dios tumanon unta nato ang mga gipangayo sa ebanghelyo pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo nga likayan nato ang pagpamuhat tungod sa atong tinguha nga magpahiuyon o sa pagpakaaron ingnon magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa among mga bating batasan ug kinaiya mobalik sa pagsimba tungod sa among nabag-ong pagkinabuhi magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta nga sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan
pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, madawat ngadto sa kaymayaang tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo nga matinud-anon. Dawata kining among mga pangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, God of all creation. Thanks to you, goodness is fulfilled. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa katapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Thank you.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mananging harian, ang kahumukan himayan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanasa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. may sama ang gugma sa Diyos alam kanimo. Kinabuhi giulang aron ka maluwas, malabasan kalautan sa taong labas, pasaylong gugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, usalig sa iyang gugma. Ginabuhi tanawan ang Diyos mamatihan, kanunay maghari siya. Ilaw, Ginoo, imong pamatihan.
Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo dinha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nun nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kun dili ta magpakaaron ingnon, dili ta magpaulipon sa yawanon nga kinaiya. Salamat sa mga tao nga mahigugmaon nga nihatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpamalit og slots. So ang atong holy pads, holiness, peace and divine salvation para sa National Retreat for Priests nahalina na og 7,246 slots. Ang nahibilin 92,754 slots na lang, tag 100 pesos per slot. Padayon sa kong maghangyo ninyo sa atong 10 slot challenge para sa holy pads pahinungod sa atong 10th foundation anniversary hangtod karong September 5. So as of yesterday nanasay 307 ka mga ni appeal sa o ka mga 10 slots challenge, tag 1,000 per challenge ani. So atong pakpakan ang namalit sa holy pads. Salamat kayo. Sa ato sang HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth para sa atong 10th Foundation Anniversary karong September 5. Maligya po tag 6,000 ka slots. So as of yesterday, nahalina na tag 859 na apay 5,141 ka slots nga available, 100 pesos per slot. So pakpakan sa nato ang namalit nining HSSG. Salamat kayo sa atong makanunayong pagtinabangay para sa atong simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.